لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kagi namyangi pakaisi sa gimutwaruan posta no mga pantag sa ngota pa mga batal sa abdasa. Namyangi pakaisi una mga pakaisi na may pigirak na seta nun sumbaga sa live. Okay, pag nairong naging ngotwa pakaisi ino ba pakabatal lamang mo sa abdas agyong ngotwa kakansa sapo karabaw udi na kakansa sapo sapi udi na kambing. Mialoy sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyong uta isa ko mga sahaba radhiyallahu alaihim na inisa niya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigina ya Rasulullah ba ako pagabdas apa man barakan paliugat so kapagabdas udi na ba ako pagabdas sa ikoreano kapakanakan sa kambing tigo Rasulullah anya timur ka apa man dipindir ka kapag magabdas ka kapag di ka magabdas sama no to na sebutan sa giyong uta pa kay sa iyan aba ako pagabdas na sebutan roo udi na guminya gito kay giro Rasulullah amya timur kana sebutan roo so kakan sa sapo kambing na kanaba pagabatal na tige na ya Rasulullah ba ako pagabdas sa giyong kuto kaya pa urian kaya pa kanakan sa kamil udi na unta na tige na uy pagabdas ka sebutan roo so unta so kamil na mibibida sa giyong kuto mga karne kailangan na mga pagabdas susutaw na sa manuto na umaka nga sa karabaw na din kailangan no baka pagabdas kana ba miya batal so abdas ka o makaka nga sa sapi na di kana ba miya batal so abdas ka o makaka nga sa kambing na kana ba miya batal so abdas ka o makaka nga sa apianton na karne kana ba pa makarniya kamil o di na unta na kana ba miya batal so abdas ka so gyuti mabuba sembag tanu sa gyung utapa kay sa iyan gyuti tanuden ka. Okay. So next pa kay sa di ko katano din. Oy, kapag ay makaisi sa manaya. Asara makapantag sa giya po makabatal sa abdas. Makapantag ko po makabatal sa abdas. Na din na muskilon. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masyaallah. Oy, alhamdulillah. Mapipiya kami sa din mambo, alhamdulillah. Kapag ay magabdas ustad na ba nakakumbong kapag kayo pa magabdas ka na baka kukumbong. Oy, kana ba syarate makasasapa nga sa aurat ka? Ano man ay kapagabdas ka o pamakas ka na sumasapa nga sa aurat? Aya tabi na o pamakapagabdas ka na napapakailer ka mga mama. Wana barat yan na pagabdas ka sa giripo o di na murit ka student ka sa iyong utang madrasa na adna giripon niyo ro na pakiligan o mga mama na gyuto pa nga sa kana di ka pa kayo banga sawa sa ulo nga di ka pa kayo banga sawa asa taman napki sulak ka suli mga sagi mo to kapagabdas ka sang kutwa kapag ipo nga kang girawa nga siko bukka ulo nga oy kana ba kailangan usa siya ka sa sulda walay na kapakaya pambati ka sa Quran ada akumbong ka kapakaya pagabdas ka ada akumbong ka mailayagin ka to aurat ka amay kasi siya ka sa sulda walay wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sukas ko atako karumata na pakabatal. Sukas ko ang ako karumanga na dua kataruno mga ulamatan. Pag niya kataruno mga ulamatan na tigiran na sukas ko ako karuma abubay na pakabatal. Ay kadua kataruno mga ulamatan na di pakabatal. Adim man na mitero sa o pamakas ko nakas kaniyan ad na mi production na bubaya o pa man agyong mo ta inungasiku ka bubaya ka oy bubaya ka agyong mo ta kes ko ang una ad na mo uno trakaw pa maabubaya na ay ka ba sa mga ulamatan na pagabatal ay man ka ba sa mga ulamatan na di pagabatal okay na ya mabugar ko mga tero mga ulamatan lagi mo ta nialo Sheikh Salih Al Fawzan na kanabuo to pagabatal na ayabo na pinakamapyar ka na pagabdas ka o pamakamiya ngulo lang to oy pamami ang galabak ko to na pagabdas ka. Wa alaikumussalam. So kapay go bamiya sa kadin na abdas. So kapamay go na bamiya sa kadin abdas. Madagala pa pa kayo sa nakagilitan no sumbagam sa live kagi ayamala alabisan na mataw na sa mga ulamatan sa hadith. Ada mga ulamatan igiraman to majujunub sutam ya sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majujunub sa Rasulullah orian yan na may guskan yan apo isang uta kajujunub yan na dadin pagabdas
pamanasyanan niya na ayan na abdas yan yung utwa kaya pamaygo yan. So mga ulama tanong lagi di Sheikh Khalid al-Mushaqah na miyakad wag na mi pakaisir ayong utwa kapagayo pamana mamaygo ako na paniat na nagyutod niya abdas kan tigi na oy nagyutod mabagra ka taro ayong utwa pamaygo ka na paniniat na nagyutod ni abdas ka ipon ko pag na paniniat na nagyutod ni abdas ka. Okay? Napi pa kayo itong mga ulama tanong. Masya Allah, okay do stad na da karumakan. Nati, yan naman da karumang ka. Pangaruma ka, Jalil. Basta dira pag goodbye. Apa da kan mabatya. Ano to miya tagu? Igira pag goodbye kiss ka. Kagigira ako na tradisyon to mga karumay. Goodbye kiss. Pakaliw, di na makapanta, goodbye kiss. Kanabo to pakabatal. So kabaso ko ra kanabo pakabatal. Gitu mabagra ka pero mga ulama tanong kanabo to pakabatal. O pamaka adman na mitin kong mga ulama tanong o pamaka gimuta ki arkingaon o di na kaya kapatingaw na ad na mi pag-uno ta iya na bubaya lagi du pa mo sumagda mo pa mo kakarumay. Noy. Naino was kano da mga pamangaruma, da mamakaba mo sa walay na inshallah na may experience yung bu inshallah. Ya ustad kapag kaya magabda sa CR. Kapag kaya magabda sa CR, dahil na muskila sa gyud mo ta kapagabda sa CR. Kapag kaya magabda sa CR. Skan wada pa na mga karumanian, mga single pa na pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala. Rizki ang ano Allah subhanahu wa ta'ala sa daro dupa yung mga pipiya daro dupa. Skan umambu ang mga abubay, ang mga single pan, makanganang na sa madagan umambu ko fitna, daro anyo mga loksya, pa ito anyan so mahariw. Daan makapanok sa mga mamay ni. Nako to si Sheikh Hayan. Si Sheikh Hayan, di tataw no, miya pangaruma siya kaya udah pan makapangaruma. Pangaruma ka din, hindi matutrapi kagi yung gaya madagla manayor ka. Afwan, may kasungka sa masjid na ayaw udah siyan raka, apadaan. Dagan mabatya. Ayaw da siyan raka na kes, tigyan na sunga kurun, salamat sa sembaga. Lagi do Peter wakar ka, kanaboto pa batal. Kanaboto pa batal. Isa nga sweet, ubang mga sumong sa masjid na tiga ako Sumunga kurun na, subhanallah. Sheikh. So, apian to na klasya arka. Apian to na klasya arak na kanaba pa batala. Apian to na klasya arka. Ditanon pa makatanaan. Kagi ang mga single saya na yung mga single na sa midad ni palalagoy ipamikiran igira amya makanag sa mga pakis sa midad niyan my experience. Ustad banajis so langog ibarat yan na pluma sa anak ko na sisingakan ko kimunakan kanaba lango kanaba najis so langog. Okay. Kanaba najis so langog o pa makamimbola yan najis so langog na suplangog na di ka pa kayo basang bayang asama no to na najis yan. Okay? Na kanaba najis so langog. Ugi na padsagyan mo ta mga di mga pipiya barat yan na banga din na panising sa ngota din taran nga paduto sa di mga resika di mga pipiya na kailangan na malilimbyaw nga ugay na kanabo to najis usam ba yan nga amyang ipanising ga yung utan di taran nga sa ngota langog ka na kanabo to najis koregin so sambayan inshallah. Salam pakatatayan nami ustad adi ganon si Abdul Mu'min pa man napatatayan ako niyo di ako na disindiga kataya di misra di imuntayan Kauswagan Lanao del Norte. Masya Allah, kauswagan na Lanao del Norte. Na, kumusta naman mo diha Mga kauswagan kay mga Bisaya man dira na, no? Ira mga Christian area, direct tanong di mo tayo na okay raman siguro na magbisaya, tano? Kay Christian area man karon kauto mga Christian, kauto sa mga Christian area, o pa mga Bisaya katero ira hagyong utadar pa iran. Okay raman po, Masya Allah. Alhamdulillah. Ay si salakawan, nadita sigurado ubada ka, najisisun niterenta, nakapakayatan sumbayangan. Oy, ay apakaasal sa yung uta, niterna ka na, yung uta kababaliw niya na sote. Yung uta kalilimpyo niyan. Ibarat yan na lumyalakaw ka, punga sa Marawi, sumiyong ka sa Manila. Na, kayo mga sa Manila, na sunsun niterna ka, dagad nilis, dagad sambi. Batig kaya najisan mga dayan tawa kada semboy nga din kaya pa kasalon liter na kana limpyo
sembayangan ka ipakasun diter nga libyo. Inon tabu umatanggad sa pamikiran ka, otak ka, katawan na ka, siguro adwa gito na adna najis yan. Nagito di ka pa kayo baka sembayang adna najis ko, diter na ka, kailangan na makasambi ka. Ya Sheikh, ibarat sumini, pagubay ka sa truck, di mamasero, miya kan deket ka no, ibarat sububay, makapagabdas ka. Di ka makapagabdas. Ibarat yan, nasiharak tanong sa maraway, nakagiging mga pidi ka betano, natantud na miya maka liglig ti kuwan, kapamasero, ka masasalamong tanoron, mga pagabdas ka, kanaba miya batal sa abdas ka. So kabasa kuran, kanaba ka batal sa abdas, amay ka sa kana, miya kasukukwa sa babay. Na, so batal, so tota, batal, kautunan ni pa kayo sa iyan. Miya aloy tanong sa iyong ito video tano, banda daw na yung makamantay sa video, ino ka na yung live ka para siguro daw makamantay ka. So tot na pakabatalanan. Anto na dalil. So hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yansarif ahadun min salati hatta yasma'a sautan aw yajida riha. O baawa sa sambayang suisar kano. Sa iyong utama sa dinan ni kasambayang. Tama sa dinian manag-agyang kutwa put o di na din yan mabaw agyang kutabaw o tot. Okay? Tama sa da managyan atot o di na da managyan o da mabaw niyan atot. Apun ra kanyan kanaba pung upadiyan. Puun sa ginawa niyan. Okay? Ginaya dalil sa so tot na pakabatalan ko mga abdastan no. Ba kailangan na mga pamumputa igira niya kapagtutan na ba kailangan na mga pamumputa di kailangan na ba pa pamumpo. Ino to naagi so tot na mataganan ndu. Sa lakaw nubag kaya talo ni ka, kailangan na mga pamupo ka. Sa lakaw nubas ka na, pwede ka mga tawa, igira miya gitut na pagkatalunan, kailangan na digari mga pamupo, kailangan mo na pakailis ka, kaya dito sa najis, agyan ko to, ditaron ka sa sulde. Okay? O pa man, di pa ka batal, apya, apadaan. Di pa ka batal. So kapag da sa city limit, amiyang indagta ka sa mga bubay, asa ka mama, o din asa ka bubay na amiyang indagta ka sa mga mama, na kanabuto pa kabatala sa abdas. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum Syekh Ahmad, sumaputi arugo na mini dekat sa damit kana kapagaya isembayang o din na di nga katawan mini sising na korek so sambayang. Sa iku hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mialo yo Aisha radhiyallahu anha, kada dekatan sa maputi arugo agyang kutan liter niyan. Na kanaban niyan kailangan uban niyan PPE di kainon tana gibu ka penggirawan niyan no paman na penggirawan niyan pelilu niyan ka anon mada o pamakas kaniyan na mawasa na pireke nga saig agyang utama puti arugo pireke nga saig agyang utama puti arugo o pamakas kaniyan na mamamara na kapakay na pelilu nga agyabukaan katateg anon mada na kapakay no to isang bayang ka okay kaya mabguro katero mga ulama tanon na kanabo uto najis okay. Salam, kapag isuyo, isimbag ka na sabang, apakad ang, adi ko pala kayo sa paisa. Be careful, Ustad. Kanabaya pa kayo ka, be careful aya. Inshallah, sa Santiago, inshallah na mga pamisita ko san, inshallah, biinillah. Paisa, so, si kumasa ading ka di ka sembayang na, kagdam ka apakatutan na, to na isuan ta. Pagwat ka sembayang ta. So hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam titigra nga. O pa man napaka totakad sa iyong utadi nga di ka sembayang. Nanto na tigra na ka antaw ka di, tigra nga din. Okay, o na tigra nga din. Enos kita no na ya pinakataralbi si ko kapag abdas Si ko before kapag abdas na o pa makasaka na pakatitika katigir kapan na makro. Okay na upamakasa ka na pakatiti ka adi nga katigr o pa man katawan na di nga katigr ka masakit din na pagabdas ka din pamupo ka din titi ka din ka para inshallah na amay kasimbayan nga natatak na pamikiran ka kana ba nga tinigr din sa iyong utak kaya pagabdas ka madagala lagi din na tigr niyan ka tigin na katigra ka din na di nga tigra kaya ginay muskil gira amay kasimbayan amay katinig ka kasimbayan na maganga din makatot na di nga katigar na bagaroon pakatot na subhanallah. Okay, dito mapya. Guru kulay, di ka ko naridisin di gari guru kulay ramba yung sa ranawa. Next na so kakasar pagusya nga. Inshallah, ad na dito naman sa kakasara na sambayang ugi na miyatid niya makapiraragun na yan.
niya kadura gundid na kaya pag-usayatan na na. Pag-usayatan na inshallah sir man naging gana na makapantag sa kakasar sa sambayang. Iman to na mga pumakabatal sabdas. So di ako pa kay sa katawan na kana, di ako nga busumbagan. Miyabat yan so komento ka na muskila na kanaba pa kaysa. Kagi na ini comment ka nga di ka bu pa kaysa, di ka bu kasmag ka inshallah asara mabati ako komenta. Nabapakabatal so amay kasuda na o pali na minidekat ko ipsumbayang di kanaba uto na jis. Bida agyang ko ta marsik agusto na jis. Adna marsik akanaba na jis. Ibarat yan na sududa. Pero nakalimpyo. Kanaba limpyo. Okay, nakanabas ka niya najis. So langog. Pero nakalimpyo. Kanaba limpyo. Amarsik. Okay, nakanabas ka niya najis. Nasaka mo tumambu. Suda na o pali na kanaba o to najis. Okay na marsik. Okay? Pakambidi ang tanong to kailangan nasabot na kapia-pia. Aya di ka pa kaya isang bayang nagyong ko to kanan najisan. Ustad, paano man pag miya katot ka tas sisi ka sa first saf mga pakaysa ka rin na umiya katot ka ko na siya ka matatago ko pagampagan na saf anto na ko ni suya nakakagi miya katot ka na siya ka matatago ko pagampagan na saf paliw ka ay paliw ka na anto na iso na terapas na kasiran terapas na kasiran so sitter o ma'mum na aya sitar yan na sunso imam. Na umiya ka to taka asa kapagampagan niya matatago sa saf pamana sagyo mo ta first line na lima panlapis sagyo mo ta line na awakan sagyo mo ta sambayang ka kadad na pakid ukiteros na kasangko ta sambayang ka aska na miya katot ka. Na lagid man buto so imam ibarat yan na so imam miya katot. Na'udzubillah. Ibarat yan na so imam miya katot na umakatot so imam na kailangan aso imam na di sa kanyan gumirawa, di niyan matirusag ginawa niya, itarusag na ka sa kan imam. O di na itarusag na kakuha ko di man. Di, mas kakuha ka di mas iko, pangilaylayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan aso imam na madan ko sambayang yan. Na aya makasambiun na yung ko to susya sa likod yan. Inumang bu aya kailangan na so imam na aya matatampar ko likod yan na yung ko mata umagimam ka. In case akabatalan so imam, o di na ad na masaso o imam na an makasambi agyong kuta makatutundugon sa likod ayaw makapagimam ayaw makataros sang kutwa sambayang yan na miya kadakal sa pakisi sa manaya paano di ang gagis ang uskano na miya kakiyasap nga usad pakisi akan apakadaan guruan mong buwa pakisi akan igira dita di sambayang sa sunat na igira miya tiyata sa fatihatun sakabta antaka di sakabkan sa yung utakamutya ka sa suratul Fatiha sunat, dura ka atas sunat. Na yung dura ka atas sunat, nasakab ka din. Makabati ka sa Fatiha na, buti ka sa surah. Na, anto na nun mas adi nga kasakab si ko mga sambayang. So mga ibarat yan, nasi ko ikatalo rakaat, nagu ikapat rakaat, o pa makaayapi sambayangan ka na, luhur, 4 rakaat. Na so pag na rakaat, nasakab ka. So ika 2 rakaat, nasakab ka. So ika 3 rakaat, na di ka sakab. So ika 4 rakaat, na di ka sakab. Aya sama no tambati na ako, ika 3 rakaat, ika 4 rakaat na suratul Fatiha, Kaya sukudan no ta, suratul Fatiha bu. Na anak pakadaan. Bapakabatal ko sambayang so, kaya pakambaan ka na, biyat yata so, alhamdulillah. Di, kanaba ito pakabatal sa sambayang. Bama na miya kambang nga ba na miya kagiraw ka sa sekreto alhamdulillah kanaba ito pakabatal sa sambayang. Guro, pakaysa mapapadalam ako abdas orian yan kumyan ako miya batal so abdas akan miya makapagabdas ako peruman. Di kanaba pakabatal sa abdas so kakan sa roman. Aya bu pakabatal sa abdas kapakayamakan na kanagiyong kutwa sapo unta. So, kanaba sa po aon, ibarat na, kumiyan ka sa karne, kumiyan ka sa ugagang, kumiyan ka sa, ngayon, kung ano sa ugagang, tawa ka di. So, ugagang na halal, kanaba haram. Di ka nukiswa sa saging utap ng haram. Na, kumiyan ka sa apian to na ikyan ka, asar ka kanaba unta, apian to na, kumiyan ka sa seda, kumiyan ka sa adubo, kumiyan ka sa awan, kanaba ito pakabatal sa abdas. Kapadaan. Ustad pa kayo sa akin, makapagabdas ako na, misigupan ako, nananayaw na kan suwakto, pagabdas ako peruman, pagabdas ako o pamumugseruman. Nako to. Aya mas mapya, pinakamapya na umakapamras ka. Kakatawan tano susigupan na di mapya subaw niyan. Susigupan na madu.
na kapag amari nga sa aka agyong ko to mi pag-ubay ka. Kapag mari nga sa agyong ko to mi pag-ubay nga. Ay pinakamapya na si ko agis ka na di ka disigupan, di nga kigen kagi nga nasigupan, nakatawan ka sa sigupan na marata haram na ay pinakamapya na sa agyong ko to katindig ka sa sambayang na makapamaras ka. Na udi nga ka makapamaras na makapamumug ka. Kakagi kari nga sa akagi mo mi pag-ubay ka. Akna ba lang mataw na masuswat sa agyong ko to bawa sigupan. Okay? So, kanaba po na to, Ustad ka pa kaya so, kambulo sa buko. Si iko, niyas magtanwanan. Naging nga nakambulo sa buko. Ay, pa kasali, naging mo ka paparin yan. Pakaliw tanod. Naging nga na nakambulo sa buko na ad na video tanuran, pakaliw tanod. Si iko baningan tanong. Guro ko layakan. Katayap man nagi si guro ko layakan. Apanood ang amya milapilapis sumapakis. Ustad, igira amya ka pikir ka, marata, o di na, tiyoratod ka sa mayto, kanaba niya batalso, abdas ka. O matagbu turatod, turatod nga, na kanaba ka batalso, abdas ka. Ayaman na turatod, naging ayar ka bin ka turug, uli na tiyorog ka sa, kanaba pira turog ka, tuturatod nga bin, na papakanag ka sumbalibta ka, na kanaba ito pa ka batal sa abdas. Okay? O di na, ano na to? Miya ka pamimikira nga sa marata, na miya pikir ka marata, na kanabuto pa kabatal sa abdas. Okay. Kanabuto pa kabatal sa abdas. Salam, Ustad. Amay ko kaya tota nakasunditer na ka. Nagkapakay isang bayang. Uway, ka andubu tumatag. So, kabasatan mo, andubu tumatag. Naupman o kaya talo na, naging nga na kaya pagtuta ka, na kailangan na makasandi ka sa liter na ka. Misang bayang ka. Saruar ka. Brief ka. Okay? Sumong tanong sa buba-buba. Ustad, igira amya ka pikir ka sa marata o di na tiyoratod ka. Miya repita ya. Ustad, nabata apakadaan. Ad na pa kaysa kan ibarat data makasambayang sa subu ka kaya lipatan na to na kapakayaya kapakay aaya kasarunta ko amay ko wakto dhuhur tunay batya ang taon. Daka makasambayang sa subo ng bayadan na ka. Uy, kabayadan na ka din. Kailangan nakabayadan na ka. Ibarat yan, namya ka na ka alas 11. O di, namya ka na ka alas 12. O di, narluhur. Kaya pa ka na kabayadan na ka din susubo. Na kung na nakasambayang susubo sa durakat din. Sunod durakat. Okay, na yabo na paniniat na ka na bayad ito sambayang subo. Salamat sa amay ko kaya tutan. Miya repeat sa pakisa yan. Ustad upang makaad na gumiyatal sa lawasta, bigla. Tapos, miya ka pangungkot ta. Ito na, miya batal sa abdas ta. Da mabatal. Ibarat yan, na di ka di sembayang. Ay yung mata di ka sembayang na gumiyatala. Like, uda ka, gumiyatala limang ka, gumiyatala ditawan, nanto na ipanggatal ka. Api nanto na gumiyatal ka. So, gatal na kanaba pa batal sa abdas. Ugay na di mapia, agyan ko to, miya kada kalakay di ka kauk-kauk si kusambayang. Kumukot ka siya. Na di ito mapia. Paduto sa di mga pipia. Ustad, pa makaad na, may repeat. Karning baka kalabaw, pwede po yun, Ustad? Oy, hindi po yun nakakasira ng ating ablusyon. Karni man o baka yan o ano man dyan. Ang nakakasira ng ablusyon ay yung camel, okay? Ustad, gira Ramadan, mausug-usuguta, dita raw eh. Nabuto pa kabatal, di uto pa kabatal sa abdas. Kanabuto pa kabatal sa abdas. Nasukatara sa sulda masjid makaliliw ka ko agama bityara bamiya kabatal ko abdas daw to makabatal ko abdas ugaid na dabi atandano sa masjid na ginanadarpa na para ko simba na ayabo adisan imataron agyong unta para ko simba. Okay. Ustad, na ibarat na miyaribat ka sa miyabaloy ang mga tlura ka at suluhur. Napakatarotop ka sa ikapatrakat. Ibarat yan na, misumbayan ka sa luhur. Ayabu kaya sumbayangan ka na tlura ka at miyaribat ka. Miya ka sila maka. Kaya tanudan ka tlura ka at ano na isuan ka? Pakatarotop ka sa ikapatrakat. Napakatindag ka sa isara ka at ay tarotop ka ro. Kanaba ka pero man sumbayang. Siyabot ka. Waro balasangon wallah. Miya pantagso ko di nga di ipang doon ko ilo. Okay. Ustad pa batal so kapangalongat. Ito na rin mga pakaysa kayo ni. Nabagi pa kabatal ka pangalongat. Kanabo pa kabatal.
Ustad gira mga pangabdas ka, kaya patanakan si Mrs. Kaya batalan ako, kuda kakabatali. Ustad kapaya di tero, while di magabdas, oy, kapakaya di ka di tero. Kanaba, ad nami aloy hadith ay sa parsuwatero, di ka di magabdas. Okay? Ustad, pa man na ay pagunutan na susubo, nagubuso waktu dhuhur. Oy, ay pagunan ka na, susubo, nagubuso waktu luhur. Sagi mo takambuyad ka sa subo. Pero miya pangarumang ka, inawaan ka. Subhanallah, to na napakaisa, personal na napakaisa. Na inumas mga nga saya, madagla ipag-isuran. Madagla ko'y karoma, da bilagan ng keran, da inawa ng keran. Sa yung di itero, ad na inawa ng umakaromakan. O di nabilagan ng keran, nakabukagananan, ipambina sarakan. Okay? Api anan di patutas sembaga na nga saya, kaging madagla isyo lagi danan. Madagla ko'y karoma, okay, na da inawa ng keran. Walhamdulillah, nagumasos at ako ko lang nakaromakan. Walhamdulillah. Salam, igiramya maka, tarota sa dimapya. Naigiram niya katarwa sa dimapya na kanaba miya batal so abdas ka pagariakan. Kanaba pa ka batal so abdas sa mo to ibarat na miya ka pamaninta ka, udi na miya ka pamaganta ka, na kanaba niyan ka batal so abdas ka. Wallahu ta'ala alam. O pa man na ay pagunutan kakaso sa o pa man na miya repeat. Di nga pa kadagalatan to so pakisa ka. Kadi pa kayo so sabagi. Alay ang kami so pakabatal sa abdas. Mi aloy kan sa gyang utami po sa gyang video so adna ni upload ak na video apo makabatal sa abdas na muntay nga kami aloy ro langon insyaallah. Ustad diron ditero na sa mga asy'ira. Ay diron ditero na sa mga asy'ira di benar. Binasara ka nanan. Daat yala ka nakarumakan da inawa na ka nakarumakan pala kan kububuin sa karumakan pala ako masusat ko karumakan walhamdulillah. Okay. Ustad inoto ka ding ka kasembag so para isaakan. Rami ko ramiyag PM na dengad masembag so PM na mas margan masembag. O madagal apakay sa si isagiang kay comment na mas madagal apakay sa ro sa PM na diya kan kabganatan do sa oras. Pire ka romanga secret. Ino nga pagisaan kanto na ikagwan ni Ronaguna, di ba? Di yung pagisaan ada ikagwan ni Ronaguna, importante na katawan niyo. Aya bandingan tanong man to na pamakabatal ko abdas. Ustad, opa makada choice ka. O ba ka apadan? Ando tumiyatag wa gito opa man ada choice ka. Da na imabatya. Opa makada choice ka. O ba ka maka-okit kusaf sika sa unaan na tune up pan istito pag-isti ka kusaf ka. Di, kanaba? Ibarat yan na miya katuta ka, nasika ko pa ganyan saf. Na paliwan ko sa bayang automatic. Paliwan na sa bayang ako automatic. Na pamangilikan siya ko kitan ka sa giyong ko to kapaliw ka. Apyang asiran niya tarapas sa giyong ko to ikadu ka sa af, ikatlo ka sa af. Na pamangilikan siya ko kit. Di ka pa kayo bakar o magisti. Di ka pa kayo bakar o magisti. Okay. Apadaan, igir adi ka no di imam mag-history at iyan. Ano tumiyatag o pakaysa? Namataan. Di kan pala kayan. So pakaysa iyo. Aro ako na mamatya sa pakaysa. Paano din na? Lanatan ano din ako na nagitoy sa ako na. At na makasasulod sa iya mga pakaysa iya na makapandag sa akuan. Saya tanong mamatya sa mga pakaysa. Banda mas mapyaso. Kabatya sa pakaysa. Sige tableta. Ustad igira katawag taso pagidaan tao din na yakailay ako sa Facebook. Sa kililakas, bamya batal sa abdas? Da mabatal sa abdas, nabuto pa kabatal sa abdas. Wallahu ta'ala alam. Amay katiyurog ta, pakabatal sa abdas, kabatal sa abdas ta. Yung ito ay katurugar ka, babayakan na dua. O ay katurugar ka na, o pa man, natanto ka kaya nakanakan, di nga nakatawan ni masusua, mambubetad, na may batal sa abdas ka. O ay katurugar ka na, turug amay to, kanag ka pa sa mga di imbubrak, di titaro, nakanabuto miya batal so, abdas ka. Pamumula, di ta di ka sembayang, ad na to miyara pasar ka, di ka kabatalan, di, kanaba ka kabatali. O pa makaskabu idi sembayang, ad na to miyara pasar ka, na arna ngas kanyan, ako li ngas kanyan, girawa nga sa alima, di nga pakatarosa. Ibarato sa kana, ad na imam ka, orian yan, na ad na to miyara pasar ka no, apaliw sa saf, kakagim niya katuts kanyan,
na kailangan na makaliw, na dingaw to pagakuli, ka aya sitar ka, sapang ka, na sun sumabubaloy sapang o imam. Kan gawin yung piya sa manaya, kaya man ako miawat. Okay. Na, ustad ibarat o miya pag-abdas ka na, mi sigupan ta, na to na, miya batalo to, dama batal. Apaya haram suka sigupan na, kanabuto para batal. Ugi na ya pinakamapian na, pamaras ka daan, guga busang bayang. Ka andi ka rin nga sa agyong utama o ubay nga. Igirami sembayang tanah miya ribat ka miya pakalima akan rakaat suluhur. Na kaya man akan ada akan pan kapakasalam. No baso kapakasusujuda ka sa dua na si iko da akan pan kapakasalam o si iko kapakasalam akan din. So mga ulama tano na giyam miya kay sinabanda ya murit mala ini ilmu awata. Agyang ko to kasusujud agyang ko ta miya baloy so 5 rakaat so luhur. Na, miya baloy 5 rakaat so luhur. Ando na ikasujud ka sa sujudus saho. Si iko oriano kapakasilam ka antaw ka before kasilam. So mga ulama tanong na tigira na basta aya karibatan ka ko sambayang ka na kurang so sambayang ka na before agyang ko to akasilam ka nagukabu pa ka sujud sa sujudus saho. Basta aya karibatan ka na kurang so sambayang ka. Basta aya karibatan ka na sobra so sambayang ka na after ka makasilam sa sambayang nagukabu pa ka sujud sa sujudus saho. Okay? Next. Aya pa kaysa na anto na ipabatal ko para tiya. Aso pa makabatal ko para tiya na mandiskas na nubuan na inshallah mata sa bandingasan. Ustad digira dita di isang bayang. Subhanallah. Igira di ka di isang bayang pakay sa iyo mga mama para boya ko mga mama. Igira di kun isang bayang na makaanawag yung kuta piamalongan yan. Yung kuta ini ka manusia yan. Anto na to bapakabatal ko abadas. O di na bapakabatal ko sambayang. Di kanabuto pakabatal ko abadas. Kanabuto pakabatal ko sambayang. Okay na pakatanurang apia-pia so pamikiran ka. Pakatanurang apia-pia so pamikiran ka. Pipikiran asa ka na sasya ko sambayang ka. Pipikiran asa ka na adapan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Ustad, igira penggatala o takakan. Paano makakot? Igira penggatala ulong ka, kukuta nga. Sama kay sama ka du, kukuta nga. Di kenabap man miya minti-minti na asara makukot ka amada agi mo taka penggatalian amay kas ka na dead na o kita kapaparong ka. Ustad, igira mising bayang ta. Miya kalipat ta tesahod na ino pa sujud ta sa sujudu saho. O ay paliugat ta makasujud ka kasko katahiyat na paliugatanan. Paliwat na makasujud ka sa sujud sa baka miyalipat. Kakaustado pa mga pagunaan ta susubo. Antagi akuan, miya kadagdagali pa kay sa repeat niyan din. Oy, pagunaan ka susubo sembayang nagungabu sembayang isuluhur. Ini po na ako pagani live tanon na tamani man tan ay pagisi. Sa dando na batian ko sujud sa sunsuk batian ko ka sa sujud oy, gitu din. So pembatian ko sujud sa na sunsuk pembatian ko kasusujud tano. Last pa kaysa, so ka-arker ka o misis ka kasung ka kumasli, bamiya ka batal sa abdas, da. Malagi do sa kay miyarok kay misis ka, o din nas kanin miyarok ka, kaya sweet ka nwa tanto, asung nga sa masgit, na da mabatal sa abdas ka, wallahu ta'ala alam, na yuti mabugrakataro mga wala matano. Misimbayan ako daw makasakab ko ikadura ka at anto na isunakan. Nagito na sunna to suka sakab na sunna kanabar ka paliugat kanabar ka miya wajib imakasujud ka sa sujudus saho. Okay. Ay tagya pakapasad paigu kapag editan magabadas asar sagyang uta kaya paigu ka ada kapan mga paigu sagyang uta pagabagan na ay piniat ka na YouTube ni abdes ka. Napipakayan na ng mga ulama tanong miya kaduga na miya pakaysa kay Sheikh Khalid al-Musyaqah. Ustad, tunay ka so igira kalilipatan ta, to na rakat katatamanan rakta. Nakatanong mapia paisa. Malilipat ka sa manuto o pira rakaat. Ibarat yan na, niya dudu pamikiran ka. Ika pira rakaat mga diaging ka ititinagang nasambayang, ika 2 rakaat, anto ka ika 3 rakaat. O pa makaaya kalilipatan na, o pa makaaya kaduduan ka sa pamikiran na 2 rakaat, udi na 3 rakaat, na aya kuwaan ka, ami aloy sa hadith Rasulullah, naging utama ito ibilangan. Kuwaan ka, aging uta 2 rakaat. Sa manuto na, siya kabun matatamang o ika 2 rakaat. O pa makaya kaya duduan sa pamikiran nga na ikapira mga daya rakaat. Ikapataya rakaat antawa ka ikatlo rakaat. Na aya kakuha nga rakaat naging nga atlo rakaat. Okay? Aya kita ros ka naging atlo rakaat. Oryan yan napakasujud ka sa sujudus sahus iko before kapan makasilam. Before kapan makasilam. So
Balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madagala mapia apyasiyatan ubuk kaya tagu isa diyan ka sa salam ko sa kapipya ginawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.